choose happiness despite challenges. Bango na! Kayang adlaw, nisidlak na! Mainitong panimbaya, kanimo igadalit na. Imagine hope right in front of you. Duha na katuig ang milabay, nga kami inyong gitugutan, nga mahimong kauban sa matag sayong kabuntagon. Duha katuig nga kami kabahin sa matag pahiyom, parte sa matag ginikanan, anak ug mga higala, nga malipayong nagdayeg sa kaayo sa atong Ginoo sa adlaw Sabado. Duha katuig nga nabatasan ang pagmata sa sayong kabuntagon. Inspirasyon nga sa matag tuyok sa orasan inyong madumduman nga ang Ginoo kaninyo nakig-uban. Handom sa matag usa, kita magabangon nga may dalang paglaom. Now join with us as we celebrate God's glorious work with us on Panimbaya sa Kabuntagon's Year 2. Audio check. And we are looking forward to have you still with us as we are facing Year 3. Panimbaya sa Kabuntagon will goes live. 3, 2, Si Jesucristo ang labing ikinahanglan. Napapakay sa salapiyong bulawan. Tanang butang mahimong kakawangan. Kung wala siya, walay kapuslanan. Kung halandon ikaw sa kadiliman, kung hinaod ang imong katungdanan, inikalipay sa atong Ginoo, kung ikaw kanya usab magserbisyo. Ang Ginoo walay pinalahi, ang Biblia kanato nagasulti, tapos ka man walunahan, dito sa langit pareho ang tanan. Sa pagbalik unya sa atong Ginoo. Lubog talipay ang maangkot sa tao, hindi kalipay wala na'y katapusan, dito sa langit pareho ang tanan. Ang Ginoo walay pinalabi, ang Biblia kanato nagasulti, tapos ka man o alunahan, dito sa langit pareho ang tanan. Atong Diyos na gaulat karon kanimo, isulti mo na ako, O Ginoo. Siya malimay o langit pagkaugyaw, dito wala na'y katulong panghubaw. Kinabuhi wala na'y katapusan. Dito sa langit, Tunay kalipay, dito sa langit. tunay kalinaw, dito sa langit, makita ng tanan. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Hi there! Happy Sabbath to our viewers in California, Florida, Nevada, Texas, and to all Phil-Am viewers in other parts of America. Happy Sabbath! Yes, to our brethren and televiewers in Doha, Qatar, United Arab Emirates, the Kingdom of Saudi Arabia and Kuwait, we say Sabah al-Khair, Assalamualaikum. And we move to Papua New Guinea, we say Morning True. Good morning and happy Sabbath to our viewers from Thailand, Hong Kong, Macau, and South Korea. And syempre, yung abot ng broadcast natin sa Luzon, lahat po ng mga taga-subaybay natin sa Baguio, Pangasinan, sa National Capital Region, sa Manila, Makati, Pangasinan din po, at sa ating mga suking viewers sa Timog Katagalugan, ang Tagaytay City viewers, silang viewers, Dasmariñas, at syempre, yung mga taga-Mindoro. Happy Sabbath sa inyong tanan. Good morning all the way from Queen City of the South, Cebu City, Leyte, Bohol. Daghang salamat sa pagsubaybay sa Panimbaya sa Kabuntagon. Mayad na aga sa atong mga kauturan sa Iloilo, Antique, Negros ug Bacolod.
Sa atong mga kaigalaan, mga kaigsuunan, diha dapit sa South Cotabato, Coronadal, and Surigao, maayong buntag kanatong tanan. Maayong buntag po sa mga taga-Panabo, taga-Tagum, taga-Digos, taga-Mati, ug sa mga taga-Davao Region. Of course, mainiton og malipayong pagpanimbayha diha sa western part of Mindanao diha sa Dipolog, Oroqueta, Usamis, Tanggo, Pagaran City ug asa maabot ang signal. Good morning and happy Sabat kaninyo. Happy morning! Alas sa itong mga kapaglaom dinhi sa Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, Iligan City ug Bukidnon Provinces. Mga kapaglaom, duha na katuig ang milabay nga ang musika inyong giatangan diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Ug ania ang musika nga maoy nakapapukaw ug nakapadumdum kaninyo nga ang Ginoo nagaalaga kaninyong tanan. Watch this. Usa ka awit nga sa kabuntagon kaninyo mupukaw, musika nga nahimong tulay sa atong panagdugtong. Panagdugtong nga gisugdan sa usa ka mainitong panimbaya. Panimbaya gikan sa Kasisan PCA Church. Panimbaya sa kabuntagon nga kaninyo makapamalandong. Nga kita taniwala sa mga kalaay adunay kalipay. Kay si Jesus dili kanato musalikway. Awit nga nahimong handumanan sa atong panag-uban. Huni sa mga kabatanunan nga adunay dakong kaikag sa paghimo sa buluhaton. Kabatanunan nga adunay unang tumong. Pagpadasig kaninyo sa matag alawiton. Please welcome the Sweet Heavens Echo to sing Panimbaya sa Kabuntagon theme song. So walay siguro nga kagabion. Ang Diyos na nugtukog naghadlo, sa kasing-kasing mo siya pasudlon. Panimbaya sa usa-usa, Panimbaya sa imong pagmata, ang ising sa kabuntagon, unang timbaya kanimo isuon. kaya sa yun nga himuon. Ang timbaya
so much, Sweet Heavens Echo. It's been 2 years nga nakigupan ang grupo sa Hope Channel pinaagi sa ilang musika. Yes, dili lang sa musika sila nakikauban kundi dili usab sa community service. Sama na lang sa atong ipahigayong helping one another. And now, let's revisit what we have done last March 2015 through helping one another. Let's watch this. In grateful appreciation of the support the viewers gave, Panimbaya sa Kabuntagon on its first anniversary celebration last March 2015 returned the favor. Kanituan Cagayan de Oro was made a venue of the biggest and the most expensive Hope Channel's community service, helping one another. The entire force of Hope Channel at South Philippine Union Conference, the ready volunteers together with the willing, generous, God-sent sponsors and the free service providers brought help, hope, and happiness to our underprivileged and less fortunate friends through helping one another. As many as 18 free services were enjoyed and benefited people by the hundreds. Free medical services with basic needs. Free dental services with tooth extraction. Free Operation Tuli with our partner, Mr. and Mrs. Rex Gonzaga and Adventist Medical Center Iligan. Free eye checkup and eyeglasses distribution with Metro CDO Lions Club as our partner. Free legal consultations and notary services having the Philippine National Police Regional Office 10 and ASI as our partner. Bloodletting with Northern Mindanao Medical Center. Cleanup drive and feeding program with Christian Adventist Riders Association and the SPUC Garden Church Children's Department. Free blood sugar test and free Karada machine used by the SPUC Health Department. Nutrition seminar for nursing mothers with Miss Laila Dimo. Life and marriage counseling with Pastor and Mrs. Rodi Jimenez. Free pack lunch and feed more than 800 people as facilitated by the SPUC officials. Breast screening and breast cancer awareness with Thrive CDO and Engineer Elpidio and Amor Barbas. Free haircut with NCMC Youth Department as sponsors. Free massage with Cagayan de Oro Central Church. And free souvenir photos from Hope Channel staff. It was indeed a day full of gladness as we experienced joy in giving, sharing, and unity, proving that anything can be possible when God unites everyone for His cause. On behalf of Panimbaya sa Kabuntagon, I would like to extend our sincere gratitude to Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Mr. Miguel Salva, and Miss Edel Carante, who selflessly shared their blessings to support our program. Thank you so much for being one with us in fulfilling our goal to reach more souls and bring them to Jesus by sharing love and changing the lives of our viewers. God bless you more abundantly. Para sa ako, ang panimbaya is kanang murag gahatag siya sa mga tao o kanang daghan nga dugang nga idea Na yung mga Bible trivia, kanang kuan nila, kanang health tips, then napay mga kasi lain-lain klase nga mga nagkanta, mga gikan sa mga maidaran na mga bata. So makaano gyud kay ba makainganyo gyud sa mga audience bitaw. Daghan sa tang makuha sa mga information mitungod sa mga panghitabo sa laing lugar. Sama sa laing nasod do na tayo makuha itong informasyon. Daghan tag pagtulunan bahin sa pulong sa Ginoo nga makapahayag sa atong hunahuna ba. kanang more knowledge about God and
kanang murag gina-inspire pod nila ang mga tao nga kanang magsalig kanunay sa Ginoo. We appreciate and thank you, dear viewers, for your feedback, and we hope that the Holy Spirit will touch your heart as you continue to watch Panimbaya sa Kabuntagon here only at Hope Channel. Yes, from the bottom of our hearts, we thank you for watching us and also for sharing our episodes. Episodes that are well loved, most especially because of the music that reminds us how blessed we are because we have with us our great God. And because it is our joy to let you sing with us, we will bring you angelic praise from Iligan City. Ingon nga Panimbaya, murag gana ka gatabayaon mo sa mga taga Hope Channel, ano? Every morning gyud mo sayo gyud ko og mata kay mutanaw lagi ko kuan kanang Panimbaya sa Kabuntagon din. Ako gyud ganahan sa ilaha nga programa kana yung usa sa ilang programa ako gaganahan kanang 7-7 prayer kay gasabay gyud ko sa pastor nga mag-pray. Ang nakuha nako sa Panimbaya ang mga pagtulon namin ito sa mga tambag kanang mga dear Panimbaya, murag makakuha ta diag mga kuan ba, mga lison ba. Makahatag siya og dugang nga pagtulunan ilabi na nga if na kay problema then kanang fit sa imo ato nga problema then makahatag siya og leksyon, ma'am. Mga kapaglaom, it's been 2 years ago nga kami inyong gihatag tsansa nga mahimong parte sa inyong Kabuntagon. Daghang salamat sa opportunity to grow and learn with you. At the same time, kami inyong gipangga o gisaligan nga makigdugtong sa uban. Year 2015 is truly a year of blessings as we meet new people, experience new challenges, and overcome challenges. Now, let's turn back the time and see what Panimbaya sa Kabuntagon has done on its second year. Let's watch this. A program that is designed to connect, to share, and inspire others through hopeful and inspiring stories. To mesmerize our Sabbath mornings with melodious songs offered heartily to Jesus, our Savior. Touch our inner soul through Touch of Hope. Feature different civic organizations. Bring you closer to your friends here and abroad, and
offer intimate discussion of Bible facts related to the daily issues we are facing today. Between good and evil, between Christ and Satan. Panimbaya sa Kabuntagon, your weekly partner in rejoicing the most special day God has blessed, the Sabbath. Let's look back to a few years of a glorious walk with our God. 3 of Hope Channel Cagayan de Oro's crew was given the chance to join the General Conference session that was held at San Antonio, Texas last July 2015. And with that, they were given the chance to fellowship and get to know the viewers of the program in the other side of the world. 2015 was also a fruitful year because new segments were added to the program. Touch of Hope, designed to help those who are in need and which is hosted by Patricia Sanis. Bible Trivia Win for a Friend, that's rooted in the purpose of bringing out generosity from the hearts of the viewers by sharing their trivia prizes to their friends. Tipik sa Kinaiyahan, a segment that features the benefits of nature's wonders, that's being hosted by A.G. Galvez. The program was also given the chance to produce various segments in the tuna capital of the Philippines, General Santos City. It's the tuna capital of the Philippines and the home of the champions. A link to the Davao Media Center and Western Mindanao Conference was also established through the reports that they have shared to the program. It was also a blessing having the newly elected top officers of the Seventh-day Adventist Church of South Philippines visit the program as guests in one of its episodes last year. And now, it is about to take the first step on its 3rd year. New stories and new experiences are about to unfold. As Panimbaya sa Kabuntagon would continue in its journey with our Almighty God, it is our great hope and joy to still walk in it with you. Dili pa tanan ako kabisado din. Pinaagi sa Bible Beats, kanang madasig ko o kanang pagbasa sa Bible, ma'am. From the moment mag-open, bitaw mo sa inyong segment, gakalingaw gyud ko. Malingaw ko kay ngano, you go to from places to places, di ba? It's not the same ang inyong entrada. And I find it beautiful, really attractive. Katusang kanang mga kanta nila, gaganahan sa kay kong paminaw. Daghang gigay pag-istorya ba nga parte gyud sa pulong sa Ginoo. Yan dito ko nakakuan nga may din siya nga channel kay natay pagtulunan ani nga sayo sa Kabuntagon nga pagkuan nato pagmata nato nga mo natong nakita sa pagdungog nato sa ila parte sa Ginoo. Part sa atong programa og atong nabatasan ang pag-ampo alang sa katilingban og ang pagbubo sa balaang espiritu. Let us pray through a song by Sweet Heaven's Echo. Fairest Lord Jesus, ruler of all nature, O thou of God and man the Son, thee will I cherish, thee will I honor, thou my soul's glory, joy, and crown. Fair are the meadows, fairer still the woodlands, robed in the blooming garb of spring. Jesus is fairer. Jesus, He is purer.
makes the woeful heart to sing. Fair is the sunshine, fairer still the moonlight, and all the twinkling starry host. Oh, Jesus shines. Oh, my Jesus shines purer, and all the angels heaven can boast. Beautiful Savior, Lord of all nations, Son of God and Son of Man. Glory and honor, praise, adoration, now and forevermore be thine. Glory and honor, praise, adoration, now and forevermore be thine. Jesus said on Mark 11, verse 24, "Whatsoever things you desire, when you pray, believe that you receive them and you shall have them." Here at Panimbaya sa Kabuntagon, we were so blessed and thankful that God has answered our prayers by sending us great people with great hearts to help, like Mr. and Mrs. Jerry Humok, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Florendo Baang, and Sir Japet Panisa. Thank you so much for being with us as we fulfill our mission to bring hope to every home. May God bless you and let us shine on till Jesus comes. Here at Panimbaya sa Kabuntagon, we would like to express our heartfelt gratitude to Honorable Emmanuel Mugut, Ms. Beth Asanas, and to Mr. and Mrs. Daniel Siron. Thank you so much for your unending support and for your dedication to God's work in partnering with us in this program. Panimbaya sa Kabuntagon Year 2 is a mixture of both sadness and happiness. Sad because someone has left, and happy because someone new came in. More on this, let's watch this video. Her life is an exciting journey, a journey that inspires many through her music. A music that brings light to weary hearts. A life dedicated to sing praises to Jesus. Our very own lovely Hipuet Gulfan. Ever since she was young, she already have been a little voice that sings for the glory of God. She was a woman who can truly express her thoughts and ideas, making her the well-loved lovely at Panimbaya sa Kabuntagon. 2015 has been a blessing to this amazing woman, as she was blessed with another life growing in her, a gift followed by another opportunity of working outside the country. A gift. She is a gift only meant to be shared, even if it means of losing her every Saturday. A gift. Hope Channel is blessed to have gifts of young people ready to serve for Jesus. Lovely and charming being accepted the call to serve and humbly learned the skills of media evangelism.
a woman who simply surrenders her time and effort for God. Ladies and gentlemen, may I have your attention? I want to introduce to you, here in this corner, for the good and the right, stands the champion robed in white. His height exceeds the heavens, his weight outweighs the world. His reach reaches everywhere, his age is evermore. He is higher than the highest, he's greater than the great. No one could ever take his crown away. He's more mighty than the mightiest, he reigns from above. He's the old-time, undisputed, undefeated champion of love. He left his hometown to enter this arena. He raised his hands in victory for me. Oh, but an angry crowd crucified this king who wore the crown, and they gladly watched the champion go down. Oh, but I will never count them out, for I'm a witness of that he rose to reclaim the title, the champion of love. He is higher than the highest, he's greater than the great. No one could ever take his crown away. He's more mighty than the mightiest, he reigns from above. He's the old-time, undisputed, undefeated champion. Higher than the highest, he's greater than the great. No one could ever take his crown away. He's more mighty than the mightiest, he's raised from above. He's the old-time, undisputed, undefeated champion. Oh, the old-time, undisputed, undefeated champion. The old-time, undisputed, undefeated champion of love, of love, of Naamoy ko, naamoy segment nga nagsulod sa church, nga gilamano ninyo ang kanang inyong churchgoers. It's really has an impact on me in a way nga, we don't do that in our church, di ba? Sa kadaghan po namo, di ba? Nice po sila, at least man lang, ma-welcome ninyo ang inyong churchgoers. It's really good. Ang ako lang mensahe sa Panimbaya, nga katong mga televiewers, permigin sila mo maminaw, umutanaw sa Hope Channel sa Panimbaya. Kanang pasalamat kay kuog dako sa tanan staff sa Panimbaya sa Kabuntagon sa ilang programa kay makahatag og
kanang inspiration sa tanan, ma'am. Crew and staff sa Panimbaya sa Kabuntagon, daghang kayong salamat. For the Panimbaya sa Kabuntagon, congratulations on your 2nd year anniversary. Here's hoping and praying that you can do more and encourage others to be with God, and you become more of a medium that others may know God through you. The Flock and Seralta family, thank you for giving giveaways in our Bible Beats segment. Also, Mr. and Mrs. Brainerd Piñaranda and Narciso Basilio for undying support and being with us as we continue serving the Lord through this program, Panimbaya sa Kabuntagon. Ma'am, sir, thank you so much, and may the Lord God bless you as always. Panimbaya na, matag Sabado alas 6 sa buntag. Ma-enjoy ka sa matahong ng mga awit. Community service o langit ng panalangin. Gikan sa Panimbaya sa Kabuntagon. Sabado alas 6 sa buntag. Kita kids! I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. Are you ready, Mama? Oh, yeah. Are you ready for the journey? Oh, yeah. Do you want to see Jesus? Oh, yes, I'm ready for the chariot, 'cause I'm ready to go. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. Are you ready, my sister? Oh, yeah. Are you ready for the journey? Oh, yeah. Do you want to see our Jesus? Oh, yes, I'm ready for the chariot, 'cause I'm ready to go. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. My God, riding the chariot to see my Lord. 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 I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day, my Lord, my Lord. I'm gonna Ride the chariot in the morning, Lord. Ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot to see my Lord, to see my Lord. Usa sa ginaatangan diri sa Panimbaya sa Kabuntagon ang mga balita sa palibot nga adunay kalabutan sa atong pagtubong Kristohanon. Yes, o karon ning Kabuntagon aniya si Aubrey Bertudis alang sa Church Bulletin. What's this? Malipayong pagpanimbaya kaninyo mga kapaglaom. Ihatod namo karon kaninyo ang mga positibong balita sa pagpadayon sa misyon sa Ginoo nga nasentro sa espesyal nga kalihukan sa nagmalampusong Global Youth Day niadtong March 19, 2016. Atong masayran ang mga detalye niini diri sa Church Bulletin. Mga tao sa kadalanan gibisita o giserbisyohan sa mga kabatanunan. Mga kabataan sa MacArthur Park gitigom o gitudloan mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Mga pasyente sa regional and city hospitals nahatagan og pahalipay. Mga awit o pagtudlo sa maayong panglawas gipadangat sa mga kabataan sa Barangay 35. Mga preso sa provincial jail gibisita o giduyugan sa mga kabatanunan sa ilang pagsimba.
Mga tao sa kadalanan gibisita o giserbisyohan sa mga kabatanunan. Mga bata, hamtong, babae o lalaki nga nagpuyo sa kadalanan dinhi sa Cagayan de Oro ang nakadawat og pahalipay o pagserbisyo gikan sa mga kabatanunan. Kini pinaagi sa pagkigigalaay, paghatag og mga butang aron sa paglimpyo sa lawas ug mismo ang pagtabang kanila sa paghinlo sa ilang mga kaugalingon. Aron sa detalye, ato kining lantawon. Ani ata karon sa Capistrano, Cagayan de Oro City, uban sa mga madasigon nga mga batanon sa Central Church sa pagpanghatag og mga pahalipay sa mga igsuon nato nga nanginahanglan. Napili na mo ni nga activity kay nakita na mo sa atong everyday life gani nga mag-agi-agi ta diri sa syudad. Nakita na to sila nga naa diri sa kuan gyud sa center sa atong syudad nga matulog sila din. Murag na ako'y desire ba nga to reach out nga unsa kanilang life diri sa street no. So naidiyahan ako nga in which nga natay time nga makaduol sa ila din makapangutanan to sila unsa ilang kinabuhi nga naa sila sa street. So ang effects nako is murag na feel nako unsa ilang nay mabalaan nimo ba ang reason nga na diha sila sa street kay nawala ilang family. So murag happy ko nga naka-reach out sa ilaha nga makitaan man sa smile sa ilang face nga they are so kanang blessed pod. Naa po din sila daghan pod nga need kita natay need pero mas grabe ang ilang needs. Kabahin sa ilang mga gipanghatag mao ang tissue, toothbrush, toothpaste, tubig ug mga pagkaon. Dakong kalipay ang gibati sa atong mga kaigsuonan nga nakabenepisyo sa programa sa mga batanon. Ug kita nagapanghinaot nga maotro pa kini sunod tuig. Kini si Charis Peldahunan, kaninyo nanimbaya. Mga kabataan sa MacArthur Park gitigom o gitudloan mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Pipila sa mga kabataan sa MacArthur Park nagpuyo na sa mga kadalanan niini ug ang uban usab nanginabuhi pinaagi sa pagpamaligya. Sa usa ka higayon sila malipayong natigom aron sa pagtuon og mga alawiton ug sa pagpaminaw sa mga istorya nga nagatudlo kanila mahitungod sa gugma ni Jesus. Kini gipahat kanila sa mga kabatanunan. Ania ang report. Jesus loves the little children, all the children of the world. Mga gagmayng kabataan ang among gibisita diri sa Capitol Grounds, kauban ang 1 Year in Mission Volunteers o ang Hope Channel Volunteers. Sila midalit og talagsaong mga programa alang sa atong mga kabataan dinhi. Malipay ka nga bisag sa ginagmay, sa bisag sa kanta lang, sa stories nga imong ma-share sa ilaha. Bahalag malimtan kanila, pero makabalo ka nga pagdako nila. Kato nga mga lessons nga ginagmay nga imong gi-share, ilang madumduman one day na magamit nila na sa pagtabang po sa uban nga pareha nila, o at the same time, ma-share po nila si Jesus nga katong gi-share na mo sa ilaha one day. Nalipay ko kay nibalik akong pagkabata and then na-remember na ako ang katong ipagtulo when I was young and little padzud kayo and grateful ko nga nahimong part ani nga program. It's because sa paghatag og kaning love sa mga bata, you're also giving yourself that kind of love nga ang in the end is lahi ang feeling and there is contentment and satisfaction in your heart. Simpleng mga pagtulunan, simpleng sugilanon ug mga alawiton ang among gidalit diri. Apan ang among handom sa tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing nga kini ilang mabalon hangtod sila mandagko. Kini si Charms Seneneng, kaninyo nanimbaya diri sa Hope Channel. Mga pasyente sa regional ug city hospitals nahatagan og pahalipay.
Duha ka grupo sa mga batanon ang gigahin ang Global Youth Day sa pag-awit, pag-ampo ug paghatag og mga prutas sa pasyente sa duha ka ospital diri sa Dakbayan. Alang sa detalye niini, ania ang atong mga kapaglaom. Ang mga aktibong kabatanunan gapahigayon og pinasahi nga aktibidades duyog sa selebrasyon sa Global Youth Day. So dako gigaya tong kahalipay tungod kay nakita nato sa ato personally ang ato mga pasyente diri nga gitagaan nato og mga alawiton para sa Ginoo. Dako kay makatabang para sa ilaha nga ma-introduce nato kung unsa nga di ay naay nag-comfort sa ilaha pinaagi sa ato mga alawiton og sa atong mga gamayng pahalipay nga gihatag para sa ilaha. Nalipay ko nga dako kayo nga kami tabangan ninyo sa pangaliya noon ta magpasugon ng kalawasan. Kabahin sa gipahigayon Global Youth Day, paglaom, kalipay ug paghinumdom sa gugma ug gahom sa Ginoong Hesus ang gipaabot sa atong mga kabatanunan ngadto sa katawhan nga nagbalatian uban ang pagampo nga maulian ang ilang kalabsik sa ilang lawas. Kini si Bing Kabahog kaninyo nanimbaya. O ang atong mga batanon karon nagbisita din hining City Hospital sa mga pasyente nga dunay mga balatian. Nagahatag nining mga basahon, mga pagampo o pag-awit, ilang idalit tungod kay ang atong mga pasyente madasig usab sila ug dali sila maayo tungod kay makadungog sila sa mga awit o ma-inspired sila sa mga pagampo sa atong mga batanon dinhi sa City Hospital. Og atong nakita nga atong mga batanon nagkahiusa niining programa sa tibuok kalibutan nga Global Youth Day. Gikan dinhi sa City Hospital, awingin dino kaninyo nanimbaya, Hope Channel. Mga alawiton ug pagtulo sa maayong panglawas gipadangat sa mga kabatanunan sa Barangay 35. Kabahin sa mga aktibidades sa Global Youth Day mao ang pagbisita sa usa ka barangay diri sa sentro sa Dakbayan. Kini alang sa pagtigom sa ilang mga kabataan nga mingkabat og kapin 150. Kung unsa ang detalye sa ilang gihimo dito, atong sayran kauban si Leia. Usa ka youth attack ang gipahigayon dinhi sa Barangay 35 Cagayan de Oro. Kung di na mga youth volunteers, gipaila-ila ang atong Ginoo pinaagi sa pagtudlo og mga Bible songs, Bible stories ug mga memory verse. Nagtudlo usab sila mahitungod sa maayong panglawas, inubanan sa pagpangapod-apod ug mga pagkaon. Gipili namo ang mga bata nga mo'y among bisitahon karong Global Youth Day karon nga ato silang mahatagan og kahigayunan sa pagkat-on mahitungod sa Ginoo, mahitungod sa mayong panlawas, mahitungod sa mayong pamatasan, respeto sa mga katigulangan og sa ilang komunidad aron nga mahimo silang maayo nga mga citizen dinhi sa Pilipinas, especially dinhi sa Barangay 35. Ganahan ko para mabantayan nila nga mabatian nila unsa para sa Ginoo, sa buhaton. Kanang makatulak kong anak kong sa mga pamulong sa atong Ginoo, sa mga pamaagi nga mga kanang madisiplina sila bitaw. Dako kay nga tabang sa mga bata. Nagmalampuson ang maong programa og dakong kalipay og pagpasalamat ang nadawat sa atong mga youth volunteers gikan sa mga nabulahang residente dinhi sa Barangay 35 Cagayan de Oro City. Kini si Leia Camacho alang sa Panimbayan sa Kabuntagon. Mga preso sa Provincial Jail gibisita o gitambungan sa mga kabatanunan sa ilang pagsimba. Daghan sa mga preso sa Provincial Jail sa Misamis Oriental ang wala nay gaduaw nga pamilya o mga higala.
Apan sa Global Youth Day, malipayong nakig-uban kanila ang mga kabatanunan sulod sa selda aron sa pagsimba sa Ginoo sa adlawng igpapahulay. Aron atong makita ang ilang kahimtang sa sulod ni atong adlaw, ania ang report. May kalambigitan sa Global Youth Day nga gipahigayon sa Cagayan de Oro City Central SDA Church. Aniya kita karon sa Misamis Oriental Provincial Jail para pagaduawon ang atong mga kaigsoonang preso, ihatag sa ila ang gamayng palipay o pahinumduman nga adunay paglaom sa tiila ni Ginoong Hesus. Kami nagpasalamat sa mga kabatunan nga nabiduaw din sa Provincial Jail. Tungkol kay nakahatag na sila og kalipay. Isa mag naasa sa Marias. Pero ilang taga-matagad og dako nga maka-anida sa Provincial Jail. Sa amo ang dako kayong kalipay namo nga na mga kabatanunan nga nakagahin og panahon sa pagbisita namo diri sulod sa jail. Dini sa Misamis Oriental Provincial Jail adunay kapin 70 ka makaigsoon natong preso ang nidawat ug nidul sa sabakan sa atong Ginoo og nakatigom sa ilang pag-alagad sa ilang jutay nga simbahan dinhi sulod sa presohan. Dako ang kalipay sa atong mga kabatanunan mga Adventista na nakaduaw dinhi sila sa atong mga kaigsuonan, nakalamano, nakahatag jutay kalipay og nakahatag usab og paglaom kanila. Kini si Daryl Lictin para sa Panimbaya sa Kabuntagon. Mao kato ang atong mga balita nga naglangkob sa nagkalain-laing kalihukan sa Global Youth Day diri sa Cagayan de Oro City. Kung diin ang atong mga kabatanunan nahimong buhing mensahe sa gugma ni Jesus. Kini si Aubrey Vertudes, alang sa Church Bulletin. On behalf of Dua SD Church, Sabbath School Department, we would like to greet Panimbaya sa Kabuntagon on its 2nd anniversary. We hope that your work as a broadcaster or any work that you are contributing to Panimbaya will go on and you will inspire more people to serve others and to volunteer such as you are doing right now. Amen. Thank So, you and God bless you more. Happy 2nd anniversary PSC from Doha Catholic Church. Happy 2nd anniversary Panimbaya sa Kabuntagon from Doha SDA Church. Yay! Panimbaya sa isa-isa, panimbaya sa imong pag. Hallelujah, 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 hallelujah. This is the day. This is the day that the Lord hath made, that the Lord hath made. We will rejoice, rejoice, and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day. This is the day that the Lord hath made, that the Lord hath made. We will rejoice, rejoice, and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day. This is the day that the Lord hath made. To Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Gusa SDA Church, Pastor and Mrs. Francis Aguilar, and Mr. and Mrs. Efraim Macenas, thank you so much for your unwavering support to our media ministry. Panimbaya sa isa.
The continuous growth of the Panimbaya sa Kabuntagon is because of you and our sponsors. On behalf of the Panimbaya sa Kabuntagon, I am expressing my heartfelt gratitude to Pastor James and Karen Amado, Mr. and Mrs. Oscar and Cheryl Mabaw, to the SPUC administrators, and to the Hope Channel staff. And I personally am grateful to all who are consistently viewing the segment Health Beats. And to all our local and international viewers and supporters, thank you very much. May God bless you all with good health and good life. NBSB ka ba? Gusto ka ba mag-flirt? Unsa ning mag-flirt? Ato ning pagahisgutan karon sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, di kayo ko sikat sa bisan asa pero medyo popular ko sa church. Kay uso akong beauty today. Daghan ko og suitors. Active pod ko sa youth department. Pero wala gyud ko'y nahimong uyab. Og NBSB gyud ko. NBSB means, ingon ni Leia, no boyfriend since birth. NBSB gyud ko officially. Naapod ko ganahan pero wala pod nag-court sa akua. Question, sayop ba mag-flirt? If dili, ngano man murag muli kay ang guy if mag-first move ko. Talambagan nga batanon ang atong hisgutan diri karon sa Dear Panimbaya. Kauban of course ang ato ang mga naay malantib nga sa labutan. Of course, Ma'am Angel. Good morning, Ma'am Angel. Yes. Define uso. Pwede niyo ma-define ang uso? Uso trending magud siguro siya. Curious ko ang uso nga beauty ka. Okay, si Ma'am Laila po na itong kauban karon. Ma'am Lai, good morning. Yes, good morning og happy second anniversary sa Panimbaya sa Kabuntagon. Aha. Karon nga Kabuntagon atong hisgutan ni atong problema, atong unahon si Awing. Kay kini si Awing daghan ni kabatanunan nga gikauban-uban. Daghan kayo mingon nga kuya, regards ko na may tagmako na human social. Ana rin ang pagumag-camping labi ng mga social night. Ang ako lang masulti nimo, lisod po ba kami mga lalaki unya mangligaw ganimi niya dili misugton? Unya inikuli na mo pagpadulong na mo ana diha ganahan kay may adto pa kay manguyab god. Pag dili misugton unya pag uli na mo naiiro makusig-kusig lami kay dumugon ng iro. Kay wa gud gisugot pero ani lang akong masulti si mo nga kung ayaw lang po kung wala man ganahi ka sa mga nanguyab nimo unya naapo kay ganahan nga wa nanguyab nimo ayaw lang po pag una-una kay lain man po na siya tan-aon. Paabot lang sa time nga naaragoy tao nga ganahan nimo nga mangligaw si mo. Mora time lang niya dala pagampo maabot ang siya. Okay. Anniversary ron serious ni. Well, talking about flirting, sa ang public inagin sila negative connotation aning flirting, but personally flirting simply means showing someone that you are interested, and there's nothing wrong with that. Ang ako na lang siguro concern sa imo, the way you flirt, is it appropriate, and then decent ba ang imong pamaagi, and then nakabase ba na siya sa silent code of women na dili mo taas ang ilang kilay every time you do flirting. So tangutana lang imong kaugalingon kung ang imong pamaagi maaprubahan ba sa imong mga kabarkada, or I suggest you ask your friends or your family how to do it properly. Silent code of women. Ikaw being aware ba ka ani? Ayaw pa ko ani in fairness. Nag-inuklog ko sa silent code. Di ba na yung mga pamaagi babae nga mutaas ng kilay, siguro sa hilasan mo. siguro ang Pero hilasan mo ba? So sato lang siya. Wala kayo sa gidiskasan, pero sa mga babae, gina-adapt ninyo. You know it na. You know it na, yes. Mga language. Angela, you explain that. Hala, no? Para sa kuwag lang ka, dili sa ano manggod ka ng para po sa kita mabailain ay para sa kumurag lain man kita mag-una-una sa lalaki mag-flirt ingon sa teacher am ginanalo friendly way of flirt healthy healthy way of flirt pero I don't know unsa na siya nga pabagi nga healthy way of flirting pero para sa kuwalan niya personally kita yun babae maghulat ra yun ta hulat sa lalaking para
para gyud sa imo ha. Pero advantage sa mga lalaki kung mag-una ang babae. Alright. Wala siya gingon mga BS. Advantage na siya. Kaya na may mga lalaki nga di man gid kasulti. Mo lagi BS. Muna nga, sulti na mo babae, dugayaw eh. Unhan na lang. Sige, Ma'am Ange. Okay, kini siya no. I-context na to, Filipina man siya no. Unfortunately, even if March we're celebrating the Women's Month that empowers women, our society is unfortunately chauvinistic. Which means to say nga double standard paghihapon natong society in terms of kaning pag-express of affection. Now, in the context of flirting, technically, the definition of flirting is you show or you talk, you speak your appreciation, you express your appreciation, but without serious intention. So, kana siya lang kung imo nang i-take nga definition sa flirting, and if you're looking for a companion in life, I think murag naa siya kanang gap. Di ba? Nay gap kay mura maglahi imong pagsabot sa flirting unya lahi pod ang imuhang intention. Correct. Gusto man day kag partner. So I would suggest nga you rather prepare yourself. Katong kung gingon bitaw ni Awing nga maghulat wing ba sig wa pagipanganak wing. Di ba lisod Lagi, kayo. Namo gyud pagingon sa mga experts nga rather searching for someone, prepare yourself. Kay ang mga lalaki, di ba, correct me if I'm wrong, they would be impressed kung ang babae bitaw nga ilang makita. Taas siya og confidence. Di ra po nagrabe ra po siya ka-choosy. Di ba? Because, let's take this. Wala man gud siya perfect nga tao. Di ba? Mo na siyang when you, and you have also to consider, if you're, are you ready na ba to go into a relationship? No? Kay, it takes compromise. And kanang a lot of understanding the behavior. Kay kung mangita ka og the knight in shining armor, katong Wala imong jud kay prince makita. na magulat sa ta manganak sa siguro. Sige, si Miss Laila daghagbaon. Ay, okay. So, nindot ka ini siya nga girl kay active sa church. Yes. Tapos daghan kayo naka-crush iya ba, no? Kay uso yung Uso Oo, yung kay uso siya yung yung nawong. Trending. Oo, trending ang ihang nawong, no? Pero wag masyadong conceited ba nga, oh, sikat kaayo ko, ganyan-ganyan. Pero akong advice lang ing ani. No, kay daghan man siya responsibility sa church as leader. Why not give some of the responsibilities kato dito sa imuhang giganahan? Tama. O, di ba? Para ka mo duha, Para ka mo uban. duha, uy, friend, ka na tabangan ko ani. Healthy Flirting. Oo, kay isang tama to. Kana siya that is acceptable. Di ba? So, from time to time, magpuyogin mo, naghanggod mo, na pwede ko ni mo. So, ma-discover niya. Bro, pwede ko ni mo tabangan, ani. Oo. Di ba? O, tapos dili lang po ka magkilig-kilig dayon ko. Oo, hatag ka tanang simple lang Simple bitaw. lang, yeah. Simple lang ba nga? Nya. Basta. Libre yun ni mo kaon, pirmi ma'am. Ana, sikreto, libre kaon ka na. Kayong laki, ana. After ato, tagaan mo tubig, or pwede, nakakaon na ka. Di ba naman Para na makita po din ang sa kakakuan, kagwapa nga. Dili lang sa outside ha, physical. Na yung question dere ha, natubag na tong sayop ba mag-flirt? Dili sayop, pero in a positive way. Ayaw po Appropriate. tong flirting nga. Acceptable in a way. Dili itong nagipaningot ng lalaki. Unay panyo, ako'y trapo. Okay, to the point nga in the face na kay sa lalaki nga murag grabe naman Yes. murag ihatag naman ang tanan. Kaya di ba ang lalaki po kung ang di ba sa mga uban lalaki ha pag mag mo lalaki nga mo turn off sa isang babae pag mag-una-una Mo sila. lagi ang question dere, if dili nga naman murag muli kay ang guy. If mag first move ko. Oh, unfortunately sa atong culture magud lagi ang babae hulat ra gyud siya. Ba? Ana siya. Dili lang siguro pod katong gigon ni Ma'am Leila no basta paning kamuti lang nga dili nimo siya i-friend zone. Kay kung may friend na lang nimo siya na tabla ang Nako'y tanan. sikreto ana nga, uminom og tubig, ingnon dayong lalaki ho, mineral water mo ako, ice water lang sa. Konsensya ang lalaki na, mingon, kamyon lang. Pero more importantly, di ba? Kanang laki ana, mingon day concern gini sa kuwa. Oo. Balag baka may ban ni siya ako ni. Mirisi. Risi, mo na siya sikreto gyud mo na Di siya. ba? Basta prepare yourself ay ipakita ang imuhang inner nga beauty rather than kanang trending na to nga. Ganahan lagi ko anong gawiran da. Actually, Mga kaigalaan, atong sender no, I hope nga natagan og solusyon ng imong problema. Og karon na po'y solusyon si Daryl iyang gawiran. Happy birthday
Dili ako ganang nalimot ko mo join ba ko sa inyong conversation. Ano ko okay we na are siya, bay. okay. Oh. Can we show this direct? Pwede na to siya ipakita. Nindot ba kaya itong cake ko? Panimbaya sa Kabuntagon. By the way, Happy birthday. gikan ni siya sa Panimbaya sa Kabuntagon crew. Wala kita yung labotan ni. Gikan nila sa ila. Na-surprise ang upat na kita tanan host. Tagilid ka may bay. Thank you. Oh, mabasa. Yay! Panimbaya sa Kabuntagon. Isa po ni ka-technique pwede niya kuhaon, di ba? Lutuan niya. Lutuan. Oh, ipakita. Ay, thank you. Whoever nag-lead, Ani, thank you kaayo. Thank you so much. Actually, Happy dili na ako ganang anniversary. isulti ang iyang pangalan. Yes. Kaya niyon man siya nga, sekreto lang. Pero itago na to sa pangalan nga Andrew. Pwede na? Ibol. Ay, Ibol. Oh, Ibol. Si Ibol, ganang nag-facilitate, Ani. Yes, Ibol. Kasi mga sekreto sa ba sa iyong Wow, asawa. mga surprises. Dili tanang sekreto sa asawa, dili mayo. Yes, okay. Kung sa'yo, daon Dili na lang ng po mga tanan lalaki nga. dili lang tanan nga pirmi lang talabay tibaho ng mga bata. Ano? Oh. Na yung mga sekreto nga delightful sama ni karon. Ba, nakapabor. Pero actually, bugat siya. Pwede mo butang. Pwede naman siguro siya ibutang da. Thank you so much. Thank you. 2 years na ang Panimbaya. Yes. Ba? Ganito. Like to thank sa itong nag-facilitate sa pag-decorate sa ko ang atong set karon. Thank you so much. Yeah. Ato pong flowers, Ma'am Cora, salamat kayo. Og sa ato mga balloons nga naa karon ni Kabuntagon. Thank you kayo, Ma'am Cora. And Ate Dada for the cupcakes. Pwede na ito nasa likod niya, mapakita. wing, oh. Celebration yun siya na feel na mo nga nag-celebrate yun sa atong ika-second anniversary. And sa tanang mga sponsors sa Rex kagabi, Yes. thank you sa Thank you kay panihapon. Og sa tanan namong mga crew, thank you so much. And sa tanan gyud kaayo ninyong tanan, daghang salamat. Ani mubalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon. Matag usa ka nato adunay dakong mabuhat alang sa pagpreserbar sa atong kinaiyahan. O conserve natin yung energy din naman sadagit nga magbike kita gid. Enjoy kay ma'am. Asa pa na ako nga first timer ko diri ma'am. First time na ako ani nga event. Para makatabang mi sa Mother Earth og enjoy og jamming sa mga tao nga wala pa nimo naila bitaw. The only way forward, if we are going to improve the quality of our environment, is to get everybody involved. Let's take care of our environment. Let's join Earth Hour. You may watch In Harmony at Hope Channel. This is Leia Camacho for Panimbayat sa Kabuntagon at Hope Channel. I am taking this opportunity to express my 2-year worth of gratitude to Wahiman family, Doc Ed, Ma'am Cura Wahiman, and the Lahot family, Doc Dorwin, Ma'am Lloyd Lahot. You guys, we value you so much. You have very generous hearts. Heaven knows how thankful we are that you choose to partner Panimbaya sa Kabuntagon, that you choose to partner with us in advancing God's works. Doc Ed, Ma'am Cura Wahiman, Doc Dorwin, Ma'am Lloyd Lahot, you guys are prayed for. God bless you more. Thank you. Thank you is a polite expression of one's genuine, and you truly deserve these words. To Engineer Pidong and Ma'am Amor Barbas, to Doha Qatar SDA Church with our key persons Gladys Angao, Sir Jojo Garcines, Engineer and Mrs. Emerson Molina, you are one of the answers to all our prayers. We thank God for your dedication to help and your generous heart which makes this show
keep going through the years. At times, there were challenges along the way. However, knowing that God uses people like you for His glory gave us a glimmer of hope that God is true to His promises, that He will never leave us nor forsake us. We may not name one by one what you have done and given, but God knows it and He wrote it in the corners of His heart. Again, thank you for serving as a blessing to Hope Channel. Akong kinasing-kasing pagpasalamat sa atong pinakakusog nga boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Sa duha ka tuig na ako nga paglakaw-lakaw sa kali, labi na sa Bible Beats o pag-atubang sa mga nagkalain-lain nga mga tao. Ma-inspired ko sa paghimo ni ining Bible Beats tungod sa inyuhang walay puas nga pag-support sa atong Bible Beats o sa atong panimbaya sa Kabuntagon. Madam Jessica and Sir Rex Gonzaga, daghang kayong salamat sa inyong support sa panimbaya sa Kabuntagon o sa Bible Beats. Ug ako usab nga gipasalamatan Mr. and Mrs. Penny Montibon. Daghang salamat sa pag-support sa panimbaya sa Kabuntagon. To Kuya Bong and Ati Dada Camarillo, to Kuya Ralph and Ati Cheng Cañales, to Kuya Sammy and Ati Alden Salarda, we thank you for your never-ending support to Hope Channel. You have not only inspired our viewers, but our volunteers as well. Thank you for the trust and confidence that your monetary support will surely be used for the glory of God. May you continue to be a blessing to all. This is Panimbaya sa Kabuntagon Year 2 ug dili kompleto ang Panimbaya sa Kabuntagon kung dili mi makapanimbaya. Busa muna kong panimbaya, no? Akong panibayaon og happy Sabbath ang atong mga kaigsunan sa Suarez SDA Church Iligan City. To my Uncle Ruel Pipito and Lolo Shem Pipito, my titas of Tambulig, Zamboanga del Sur. Happy Sabbath gikan kana kang Darrell Pipito. Darrell. Napagyod. Wala sa mga guys. Good morning, Panimbaya sa Kabuntagon. Morning greetings to my family and Garson family, to my ICAES faculty and staff and school board members. Good morning, Panimbaya. Happy 2nd anniversary. Thank you. Greet ko sa Alminie o Rubio family. Happy Sabbath sa inyo. Okay mga kaigalaan, andama na ang inyong mga cellphones tungod kay ania na ang atong unang Bible Trivia. Ready? 0917-811-6670. We will not entertain your call sa among isa ka number tungod kay para na to siya sa atong mga greetings. Again, 0917-811-6670 alang sa pagtubag sa atong Bible Trivia. Ania ang pinakauna nga Bible Trivia. Question. What is the name of the city of God? What is the name of the city of God? City of God. What? Clue. City Okay. Mga paglaom, tawag na og magahulat mi sa inyong mga tubag diri sa Panimbaya. Okay. Yes. By the way, amo ning i-take ang opportunity to thank you, Ma'am Laila. Thank you, good kaayo, for always giving out your support to Hope Channel through your Health Beats. Ay no nga, dili na ka Miss Laila karon, Miss Health Beats na pod ka. In spite sa kabisi nga schedule ni Ma'am, daghatag yun siya og time. Ani lang yun sa ato. Especially karong adlaw nga atong anniversary. Yes, that's called dedication. And of course, si Ma'am Angel. Ma'am Angel, thank you for joining. Lagi, tungod sa PSK, nakatuon-tuon ako og mataog sa'yo. Og magpasalamat mo na supportive kay akong bana. Kaya I'm a nocturnal person, makasayo kog mataan na siya, moving towards umata na kag sayo. Dugay ka mata pero sa Sabado sayo. Ana, gid siya da. Lahi ra gyud ang PSK. Og naatay caller nga nasa linya karon. Hello, good morning. Good morning, ma'am. Good morning. Good morning. Kinsa ni natong caller? Cupcake. Si Amelia Capin, ma'am. Amelia Capin. Amelia Capin. Sir, unsay tubag sa atong una nga pangutana? Jerusalem. Napa isa. 2-word na siya. Jerusalem. Jerusalem rin akong makaingon. Jerusalem. Because anniversary na to karon. We will consider that. That's how the answer.
The City of God. New Jerusalem. Thank you so much. Thank you kayo, sir. Okay, sige. Congratulations. Thank you. We will consider that one. Yes. Now let's have our second Bible trivia. Basta nakatubag, no? Yeah. Who was Israel's first high priest? Sa iyo na kay mga pangutana. Natural. Ba, Kaya anniversary na to, itong sa'yo nun, Jude. Mauman. Ba? Pwede nila tayo cupcake ba daw kung makatubag? Uy, mga teammates, karong hapon. natay mga celebrants this Yes. week. We have Kuya Bing Sanes. Happy Yes. birthday, Kuya Bing. All the way. Maika Mantos Kalibod. Nick Serlik Tornado. And kisa pa. Before mo kanta, Anak akong ni i-greet Kuya ang Wing. cute nga anak ni Wing. Si Miko. Gabriel. Nico Gabriel. Happy birthday. Sa tanang mga nag-celebrate, of course, ang Si atong kauban, Elson. Ma'am Laila. Happy birthday. And also, we have Doc Rad Tabingo celebrating Daghan his March. birthday this March. Gerard Angaw, atong floor Happy director. birthday. Yes, happy birthday. I would Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday po Panimbaya sa Kabuntagon. Always Yes. one opportunity to congratulate those who graduate this March or this year. Yes, Ako of ikagaw, course. Inday Almari Palamini, congratulations. You finally made it. Congrats, we're proud of you. And welcome to the real world. Yes, og sa Ay, Cagayan de mga bikes. Oro, Adventist Elementary School, congrats sa tanan nga mga estudyante nga nag-graduate karon og sa tanan nga mga maestro matutudlo nga nag-support. Thank Daghan you. pa atong greetings. Yes, and also Okay. we'd like to thanks ato ang mga parents sa atong Angelic Praise all the way from Iligan City sa pagsuporta nato sa atong anniversary nga nag-anhin gyud sila diri og mo bisita og balik. Og Yes. apil po ang Sweet Heavens Echo. Aya. Salamat yung kaayo sa continued support sa Hope Channel o sa media evangelism. And ingon man kang Christian Golfan, kauban sa ilang Baby Red, o kang Lovely Golfan nga always good naa kanunay nga nagtabang sa Panimbaya sa Kabuntagon o sa Hope Channel. Thank you kayo, love. Thank you, Christian, for your support sa Hope Channel. Yes. And now, naa siya ikuan din, naa siya greetings. Happy anniversary, PSK. Praise God, 2 years na. I-greet na ko ang mga avid viewers sa PSK ug ang mga maanyag ug ambungan nato nga host. I Ay, miss bonding with salamat. you every Sabbath morning. Hinaot nga magpadayon na inyong suporta sa atong programa diri sa Hope Channel. That was from Lovely Golfan. And from Mafi Lakang from New York. Kumusta na sa among mga kapamilya diha sa Quiet Hour Church, Cagayan de Oro City? We love and we miss you all. Happy anniversary to PSK. God bless you more and more. From 7th String, Jensen, General Santos City. Congrats PSK. Happy 2nd anniversary. More power and God Yes, bless. natay caller. Anay caller. Good morning. Hello, good morning. Hello. Morning. Hello. Happy Sabbath. Gusto ko sa cupcake ko. Yes, unsa man ang imong tubag sa atong Bible trivia? Aaron. Again? Again? Aaron. Aaron. Let us see. Let's see. Okay. Congratulations. Meron kang cupcake. Thank you. Bilang kang balloons po. Yes. Thank you for watching Yes, PSK. magpadayon ta sa itong greetings. Kadahang batag greetings. This is from Nene Almanon Balboa. Happy anniversary PSK. May God continue to bless your ministry. Happy Sabbath sa mga angelic praise o sa mga parents nga Kuya Gates. May God bless you. And also we have Richard Alcalde from Dubai. I love Hope Channel Philippines. Nakahatag nako og kalipay sa akong life kay layo ko sa akong family. Also we have Rebecca Makahilos from Riyadh, Saudi Arabia. Hi mga igsoon, salamat kayo. Padasig kini kanako nga niya sa malayong lugar nawa makapangisda jud ta og tawo dili kaptangan dili sa kalibutan. Happy Sabbath. And also we have daghan pa. We have also Clairson Mutia from Riyadh, Saudi Arabia. Wow, kaning jut mga igsoon. And so we also have Everjohn Enracion from Bacolod City, Philippines. God bless sa inyong activities. Nakakataba ng puso. Naway patuloy kayong pagpalain ng ating dakilang may kapal. Yes. Good morning to my Tito Ben Cabahog, Tita Cheryl, Tito Bobot, Uncle Toto, Uncle Ricky, and cousins in Texas from Ben Cabahog. And sabi niya, congratulations and happy anniversary. Good morning and happy Sabbath. Happy anniversary to Panimbaya sa Kabuntagon from the Visera family.
Right, naatay mga greetings no gikan sa Facebook. Kani i-greet lang nako ang nag-like sa atong Facebook page, Ermeline Gallo Belguera from Marbel, Kea Z Celhes Talivar, and si Emily Donaire Fabroa from Hong Kong said, Happy Sabbath, brethren. Thank you, guys. You made my Sabbath wonderful. So happy to watch all of you. Smile Mantokyon. Glory be to God, the Father, to the Son, and the Holy Spirit. Amen. Dasig kaayo. God bless you, guys. Ug padayon kitang tanan. God is good. I wish nga maabot na sa among province of Cebu, Camotes Island. Makalipay kaayo inyo program. Maura gyud ang ako bantayan perme. Unsa na pod ang mga latest na update. Salamat kaayo ninyo tanan. Madasigon kaayo amo ang adlaw. Mga atang sa inyong programa nga all our spiritual daily fruits. God bless you all, guys, children of God's work. Smile emoticon. And padayon ko ha. Good morning and happy Sabbath to all brethren there, especially to Mandalupa family from Itang family of Buhay na Tubig Church, Imus, Cavite. We love you all. Greet ko happy Sabbath kay Tatay Luz Miñano, LV, Grace, and Junjun Gamay. Happy Sabbath. God bless. Mayong buntag sa Panimbaya sa Kabuntagon, labi na sa mga Medio family nila Arvin Julito o Abel Lyle and family nga naa sa Bulacan, Sita, Di Oro o sa Acosta family sa Patag, Cagayan de Oro. And personally, I'd like to greet Moses Stan of City Nature Foods. Thank you again for welcoming in Harmony team nga among i-feature ilang story. Dugang greetings mga kabaglam. Si Yes. Ate Milet o si Viancy. Gusto daw nila i-greet si Christian, si Red o si Lovely. Anyway, Wing, aduna kita nakalahi ka sa itong mga kauban karon tungod kay aduna kita ipasalamatan isa ka tao nga maoy rason nga nung nagpabilin sa kanginan ng Panimbaya sa Kabuntagon. Duha na katuig karon ang nilagi o padayon pagyapon nga makita ninyo ang Panimbaya sa Kabuntagon ug dapat lang atong pakitaan Yes. og importansya og value. Kasakit o kalipay, naagid siya kanunay. Aduna na yung mga higayon nga grabe ang tulo sa iyang luha, hilak, usay, dili na makatingog, gabako, gihubak, daghan na kayo ang iyang mga kasakit nga nagyan sa Panimbaya. Apan iyang gugma sa pagserbisyo o pag-alaga sa atong Ginoo mas dako pa man kaysa iyang nagyang mga kasakit busa Yes. pabalilin ang Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, congratulations. Og imo na ning basahon da. Actually, Okay. baliktad man ni. Baliktad, okay. Ini siya nga plak mga kaigsunan, amo ni siyang ihatag og pagpakitag value sa among Yes. producer. Walay lain na ginusarang babae nga asawa sa among technician nga Yes. maoy nangulo naghuna-huna in taon nga pasalamatan ang atong naginusarang producer. Ang responsable nga nagkatigong paghapon ang mga crew, technical ug host, segment host appeal sa Panimbaya sa Kabuntagon. Responsable nga ang atong connection sa atong mga sponsors. Yes, solid. Og bisan unsa nga mga segment kung dunay mapakyas ana naagi na siya mo paluap labi na sa Bible Beats nga wing. Wala na ta kinahanglan mag Bible Beats Okay. na ka. Nagsingkit ang atong director. Ako invite ang atong mga segment hosts, Ma'am Angel, Ma'am Leila. Could you please come here? Masaha. O atong masawa ng citation. Excited na kayo mo, no? Relax Anyway, lang. Panimbaya sa Kabuntagon presents this plaque of appreciation to Charis P. Senening. Yes. In grateful recognition of her notable, selfless, and voluntary services and leadership that materialized into quality productions of the Saturday morning show Panimbaya sa Kabuntagon. Yes. Gikan kini sa Panimbaya sa Kabuntagon staff, hosts, and crew. Si Janster ang atong ipahatag. Dancer, please do the honor. Yes. Wala ka kabantayan, di ba? Karon pa nga surprise nga wala pangka. Message. Natural. Okay. Kami ang mag-surprise, dili ang pangka. Thank you kaayo sa inyong tanan. Wait, I want you to especially thank your husband. Kay happy Thank karon you Andrew. sa tanan, especially sa Cebu. Nagingon ako na mo hilakay. Adaw hilakay. Dili na siya kay istorya mga... Andro, alin Andro, naa si Andro, si Ibol. Naa si Ibol karon, naa si Ibol. Ibol? Atong lugaran na Okay, naa si Ibol. Ibol. Awa na mi. Mga kapaglaw mo ni siya si Ibol. Okay, si Janster sa. Okay, Janster. In behalf sa Hope Channel, magpasalamat jud mi Ma'am Charm sa imuhang pag-allow sa imong kagalingon nga gamiton sa Ginoo dinhi nga ministry. Thank you. Hindi na siya kamugo. First time lang surprise sa Hope Channel, wala na pangka. Yes. Nagpasalamat Yes, ni yes, Ma'am Charm sa iyahang paghimo sa Hope Channel
nga iyang pamilya gyud. Yes. Siyang paggamit siyang kaugalingon, iyang gipagamit iyang kaugalingon diri sa buhat sa Ginoo. Og thank you for making yourself available og nahimo kang usa sa mga pinakakusgan nga pillar diri sa ato ministry. Yes. Thank you kayo. Siya kung kaning mga dagway inyong nakita diri mga kapaglaom, siya hinungdan ani nga nang nani. I remember before nga more dynamic living, taknas pagtuon og pangutana pastor man siguro atong show. Then daghang mga shows ng gawas, Dynamic Youth, In Harmony. She is very instrumental. She was very instrumental gina nahitabo ning mga shows nato, Tinuod. especially pag gather. Nahimo siyang mother sa tanan nga mga volunteers nga naa dinhi sa Hope Channel. Mao Ma'am na Char, niyang baby. gikan sa among kasing-kasing, salamat jud kayo. Okay. Next, response. Nangingo ko ay hilakay. Nihilak yun. Sorry kayo, nagpagwapa ra ba ko? Okay, thank you kayo sa atong SPUC administrators. Thank you so much for trusting us, volunteers. And thank you po sa kang Johnster, Jade, and Rami nga kanunay gyud naghatag og tsansa sa among mga ideas nga ma-put into reality. Thank you so much sa atong mga sponsors, sir and ma'am. Daghan kayo mo. Thank you kayo. Gamay umadako ang iyong tabang inyong mingatagan og chance to be part of your lives through media evangelism. And sa tanang mga technical staff headed by our technical director and my partner, of course, Andrew, for supporting me all the time. And sa tanang mga host, segment host, o sa tanang mga naagian, natamakan, na touch sa panimbayan sa Kabuntagon, sa Hope Channel, o sa ubang mga program diri. This would not be possible without you guys and your prayer o ang sagtanan nga inyong mga pag-ampo sa Ginoo. Thank you so much. Thank you kaayo. Okay. Okay, response sa kang Andrew, kang Ibon. Wala? Okay. Dili daw siya. Balik mo kanak kay lakon si Ibon. Tagay yung Ibon. Pati ko kasi Ibol. Mo Dili, rin siya dili, mga dili, kapaglaom ng dili atong siya. Ibol. Okay. Anyway, makapaglaom, salamat kayo. Salamat guys sa inyong pagsuporta sa itong viewers. Salamat kayo sa itong sponsor. Salamat sa itong mga guests. Salamat kayo. Yes. Thank you so much. Thank you so Okay, much. Sa tanang na-greet na wala, ayuda mo na basa. Thank you all the way from Doha, Qatar, South Korea. Nanay Duling. Thank you so much sa inyong pag-greet sa aming happy anniversary. Batangas. Palagi ni family. Nico, happy birthday, Nico. Sir, Boss Rex, and Ma'am Jessica Gonzaga, thank you. Sa akong Ang cake, bana, ang cake. happy anniversary! Panimbaya sa Kabuntagon! Sa akong bana, sa ilang lolo o lola. Thank you, Ati Dadak, sa atong cake. Thank you kayo, Sir Bong, and Ati Dadak Camarelio. Ay, sa kumwa. Atong mga flowers and balloons. Congrats Salamat. sa- To God be the glory. To God be the glory. Praise the Lord for the continued support para sa Hope Channel. Thank you, everyone. Panimbaya sa